Giadtuan sa mga sakop sa SSS ang mga delinquent employer nga wala mag-remit og SSS contribution sa ilang mga empleyado subay sa Runs Against Contribution Evaders o RACE operation sa SSS Kidapawan City niadtong Biyernes, Abril 28, 2023. Giisyuhan og show cause order sa SSS Kidapawan ang pulo ka mga establishment nga gilangkuban sa eskwelahan, hardware, retail store, pharmacy, gasolinahan ug bake shop. Unang gibisita kining usa ka private school sa Barangay Poblasyon, Kidapawan City. Dayon ang naga-culture og similya sa saging at tissue banana sa city. Apan wala ang employer. Napoy food store, bake shop, diin ang empleyado na lang ang midawat sa memo sa SSS ug usa ka hardware sa National Highway sa Kidapawan City. Nasupak sa mga employer ang Republic Act No. 1199 kung ang Social Security Act of 1997 nga obligado ang mga employer sa pag-remit og contribution sa SSS sa ilang mga empleyado. After 15 days na walang compliance, ipo-forward po natin sa legal yung case holder para mapailan po sila ng mapailan po sila ng case or mapadalhan muna natin sila ng final demand. So afterwards, pag wala pang compliance talaga, doon na mag-recommend yung EO natin na for filing of case na sa prosecutor's office. Kung magmagahi ang usa ka employer sa pagbayad sa SSS contribution, magatubang kini og silot sa pagkapreso ang tudlusi ka tuig. Gidasigsab ni Cheryl Campanya, ang acting corporate executive officer sa SSS Kidapawan, ang mga employer nga mobisita lang sa ilang opisina aron maedukar sa mga benepisyo nga angayang ihatag ngadto sa mga empleyado. Atong himuon is to remind them, and of course wala gid ang atong ginaiwasan nga maabot sa legal ang ato ang mga documents. Kay syempre it's a tarnish. Diba, kung business operator na, ginaprotektahan nato ito ang pangalan. So, mauna-unta, ginaiwasan nato. And, mauna nga mo ginapray, and ginahope nato nga, unta, dili na lang siya maabot dito, no? Kaya mag-comply rin ang dahil punta. So, again and again, we are emphasizing na dili nato intention nga mag-ipit ng employer. Kaya of course, ginapapus gani nato ito ang economy. But then, the main purpose is the protection of the employees and other SSS members. Ang SSS contribution sa mga employer o sa mga benepisyo sa mga empleyado nga magamit inig moritero na kini sa serbisyo aron adunay madawat nga pensyon matag bulan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.